Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Ribe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, BCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Curabel Trading, Sally Marange, Etak Eatery, Lourdes Catering Services, Chito and Grace Galang, Luis Cañete and Company, RC Daisy Golosinda, Carmelita Mabini Flower Stole 148. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of Monsignor Trinidad Garces Silva Jr., who celebrates his feast day today. The intentions of our regular sponsor, our donors, our offerers, pilgrims, the following: Catholic Charismatic Renewal, St. Joseph the Worker Parish, Parish Lectors Ministry, and Catholic Charismatic Renewal, Holy Cross Parish, Divine Mercy Devotees, University of Cebu students, and Miss Meli Ongzak, World Apostolate of Fatima from Basak Chapter, Tess Macias and Children, Healing, Lilia Asnar, Nathan Tamasho, Jaime Rosauro, Tati Sigura, Joseph Lim, Susan Gabukan, Idi Aya, Joel Taok, Susi Padrigon. Birthday blessings: Sally Pipito, Grace Villasencio. Pasalamat: Tess Macias and Children, Joel Maraton and family, Ariel, Joy, Villavicencio family. Blessings and good health: Arlinda Paras and family, Mrs. Chin Lam, Cherry Ocanyada. Pahuleng Dayon, Gamaliel Ong, Bienvenido de Tablan, Conceso Gomacias, Oligario Gabukan Sr., ug mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Diyos, o panihiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Maigsoon, kung Domingo ha ito gisaulog ang solemnidad sa Santissima Trinidad.
the Father, the Son, the Spirit. O kada sa ulog na to santos nga misa, atong gihimaya ang Santissima Trinidad. Every Mass, we glorify the Trinity. Ning adlaw ka na ito gisaulog karon yun, ang iyang solemnidad, no? Mag-ampoy ta nga unta, kita mga igniadinhi, mga igsuon itong naastat sa pasakasang kapanimalay, no? Labi pa ang mga timawag mga sikiton, unta sila kapanalanginan sa ngalan, sa mahag, sa anak, sa Espiritu Santo, nga madawat ninyo ang healing of body and soul. O usab unta nga kita nga niadinhi again sa ngalan sa mahanak, anak o sa Espiritu Santo, madawat ato ang gasa sa forgiveness, of repentance, no? O sa ngalan sa mahanak o sa anak o sa Espiritu Santo, madawat ato ang gasa of repentance, pagbasol sa mga sala. Harum maandam kita pagsaulog ng santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios Amahan magagagahom sa tanan. Kaninyo mga igsoon kanakalapas ko dako uyamot. Sa unahuna sa pulong sa buhat. Sula pagbuhat kinahanglang buhaton. Akong sala, akong dakong sala. Busa nga moyo kang Santa Maria kanunay ulay. Sa mga anghel, mga santos. Kaninyo mga igsoon, inyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyang kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasiluon ang atong mga sala, dadong ngadtos kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa mga langit. Ikaw lamang ang labing alam ko, Yesus.
magampo kita. Diyos nga amahan, nga sa pagpadala sa pulong sa kamaturan ug sa Espiritu sa kasantos, nga ni sa kalibutan ni padayag ka kanamo sa mga tao sa imong katingalahang misteryo. Ihatag ka na mo din sa mong pagpadayag sa matuod nga pagtuo, ang pag-ila sa himaya sa tunay nga Trinidad, pagsimba siyang kahiusa diya sa gahom sa iyang kahalangdon. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimo diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Paagbasa gikan sa basahon sa mga panultihon. Mao kini ang giingon sa kinaadman sa Dios. Una ako sa tanang mga binuhat sa Ginoo. Ang una sa iyang mga gimugna. Gibuhat ako niya sa sinugdan pagayod. Sa wa pa buhata ang kalibutan. Nahimugso ako sa wa pay mga laod, sa wa pay mga tubod sa tubig. Didto na ako sa wa pa ang kabukiran o kabungturan. Sa wa pa buhata sa Dios ang kalibutan ug ang mga kaumahan. Bisan gani sa wala pa yuta. Didto na ako sa pagpahimutang niya sa langit, sa paghikyad niya sa gitagbuan sa langit ug sa yuta. Latas sa kadagatan, sa paghayhay niya sa mga panganod sa langit, sa pagpabuhagay niya sa mga tuburan sa kalawran, ug sa pagsugo niya sa mga tubig sa dagat, sa dili paglapas sa ilang utlanan. Didto na ako sa pagbutang niya sa sukaranan sa kalibutan. Tupad ako niya, maurag arkitekto ako. Ako'y maglilipay kaniya adlaw-adlaw. Malipayon ako uban sa kalibutan ug sa katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo, among Diyos, pagkatingalahan sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. O Ginoo, among Diyos, pagkatingalahan sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Sa pagtanaw ko sa imong kaligaytan, ang buhat sa imong mga tuloy, ang buwan o ang kabitunan, imong gipahilunan. Kung sa bang tao nga nambaling ka man kaniya, o ang anak sa tao nga nagtagat ka man kaniya. Imo siyang gibuhat nga ubos lang, ug jutay sa mga anghel. Ug imo siyang gipurong-purungan sa himaya ug katungganan. Ihatag mo kaniyang pagmando sa mga buhat sa imong mga kamot. Gibutan mo ang tanan ko sa iyang tila. O Ginoo,
ang mga langgam sa kahanginan, ug ang mga isda sa kadagatan, ug ang tanan nga naglangoy sa katubigan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo sa taga-Roma. Sanglit, gihimo naman kitang matarong sa Dios. Pinaagi sa pagtuo, may panagdait na kitaog ang Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa pagtuo, gidala kita niya ngadto sa grasya sa Dios, diin na kinabuhi kita karon, ug nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos. Kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos. Kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatong mapailubon. Ang pagpailob makapahimuot sa Dios, ug ang iyang kahimuot naghatag kanatog paglaom. Kining paglauma, dili gayud mapakyas, kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing, pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo manakan ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Si Jesus miingon siya mga tinunan, daghan pa unta kayo ako isulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Painigabot sa Espiritu sa kamatuoran, tutulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Di siya magigsulti o magsulti sa iyang kagulingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog gikan man sa mga butang nga umaabot. Himayaon ako niya, kaya niya kanako mamay iyang isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa amahan ako busa giingnan ko na gadawaton sa Espiritu Santo ang ihatag ko kaniya o isugilo niya kini kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pinaagi komedya, may parokyano ko nga niduol na kong nangutana ba. Yan siya, Padre,
Hibaw ka kung unsay labing kusgan, unsay labing importante, no? Unsay labing gamhanan nga numero sa tibuok kalibutan. Niya ako sa kitubag, well, ang kanang numero ba nga milyon, bilyon, trilyon, mo na ginakusgan na yun na. Sayop ka. Unsa man ni ay, ang tanan na siya. Ningon siya, ang numero labing gamhanan, numero 3. Kung anong numero 3 man, ningon siya, kita ka, Padre, kana ganing pundok sa mga tao gani, nga moalsag bugat nga butang, unsay buhaton? Muihap gyud 1, 2, 3 alsa gyud. Maalsa ika-3, kusga na ang numero 3. Kinahanglan nga grupo ha, dili biya usa kay ikang usa di man kami ngon 1, 2, 3. Grupo aron magkahiusa ba dungan 1, 2, 3. Katilingban gyud ang alsa. Ako nang gisgutan God, no? Tungkol kay gisaulog na to karon ang Solemnidad sa Santissima Trinidad. Diin ang labing kusgan nga pagtulunan sa tong simbahan. No? Importante nga atong tuhuan nga ang Dios di ay tulo ka persona ba? Ang persona, ang Dios nga amahan, kansang gahom nagbuhat sa tibuok kalibutan, ang Dios nga anak, kansang gahom nagluwas kanatos to kasalanan sa kalibutan, ug sa Espiritu Santo nga nagdumala sa kalibutan ngadto sa kahimpitan. Gamhanan kayo. Unya, mao bitaw nga atong mag-ampo ta sa Ginoo kanunay sa Trinidad pag-ingon nga himaya sa mga anak sa Espiritu Santo. Atong himayaon. Mag-ampo tas pag-ingon nga ang grasya sa Ginoong Jesucristo ay gugma sa Dios niya parigyo sa Espiritu Santo maanaon ta jud kanato. Moampo ta sa gahom sa Dios nga atong kinahanglan. Nahisog na ito pag-ampo. Nakasugat ko sa kastorya nga ang usa ka obispo ba nibisita siya sa usa ka ngilit kaayong isla nga doon nagpuyo nga 3 ka ermitanyo. Unya sa pag-adto niya dito, santuson kay sila ba? Muna nangutana ang obispo nga unsa man inyong buhat dinhi. Sa ningon sa sigig ampo kada adlaw. Sa unsa man inyong ampo? Ningon siya ang pag-ampo ingon niini. Ginoo, 3 ka kabuok, 3 mi kabuok, kaluy kami. God, you are 3, we are 3, have mercy on us. Ang obispo ningon, doon sila ideya da sa Santissima Trinidad tingali da. Kay tuluman. Pero iyang giingnan tudluan tamo gyud. No? O pag-ampo gawas ni ana. Gani haro masabtan ninyo inyong pag-ampo. Nagitudlo niya ang pag-ampo sa amahan namo. Amahan namo. Nagiingnan niya, no? Speaker niya, di sa amahan namo, gani, ikaw, musapit man ka sa Diyos nga mahas, pag-ingon, give us our daily bread. Ihatag ka lang matutag adlaw, kalan o matutag adlaw ka namo. Sama namo, musapit man ka sa Diyos nga anak, pag-ingon, pasilo ang amo mga sala. Sama namo, no? Musapit ka sa Espiritu Santo. Pinaagi sa palikay na to, deliver us from evil. Muna, gi-explikahan niya, gigiyang gitudloan sa pag-ampog ang manamo. Yang katulog ka, hermitanyo, nga tiguan na dyan kaayo, nagbawag ni Muray sa ama namo. Lagi kay tiguan makaayo, maluya man, murag lisod kaayong sudlan ang utok nagpagpimurays. Pero ilang giampo, sige nag-ampo.
Maningkamot sila. Kaya na-memorize ko nila. Muna, paghuman, ang obispo ni Paulina siya, sa hapon naman, sakay siya sa barko. Minas naglawig ang barko, bago siya natabo. Nakita siya nga, doon na may nagdung, naglakaw sa tubig, nagdagan. Bukod kinsa, ang tulo di ay kirimitan niyo di ay. Ngayon, obispo, what's up? Unsa itong mga namo, nakalimot mi. Yung obispo, din agi ni Mada, ningon siya, sige, kalimtin lang ng amahan namo, ang katong inyong pag-ampo, nag-iingon ninyo, Ginoo sa Ginoo, tulo ka, tulo mi, o kaluy kami, katon lay buhatan ninyo. Mada na to, panalanginan na mo dito. Ang isuon, kining Santisima Trinidad ba? So, antika, misteryo ni. Ginoo kini. Di na ito matugkad ang Ginoo. Di ta, sa eksplikar. Misteryo kini. Lawom kini. Dili. Ato ra gini siyang gitawag tog mapadayag. Atong pagtuo. Ito doon sa simbahan. Pagpadayag ini mo na nga. Ato mo ampol na ito sa simbahan sa pag-ingon nga. Ampol na ito ba? Himayaon to siya sa atong kinabuhi, sa Amahan, Anak, Espiritu Santo, sa atong pagtuo. Mag-ampo kita nga unta, nga unta ang gugma sa ang grasya, Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, Ginoong sa Espiritu Santo, manaa ka nato. Mo na atong iyampo. O nga atong gamiton kining Santisima Trinidad pinagi sa panalangin nato. No? So panalangin. Blessing, Father, Son, and the Holy Spirit. Ug usa ka paagi ni kini yung pagpanguros. Atong ipadayag ato ang pagtuo sa Santisima Trinidad pinagi sa pagpanguros. Ang manguros ta sa atong buhaton. Ngalan samahan, Anak, o Espiritu Santo, di ba? Pero tanaw nimo sa gilano ni Ana, ang panguros, ingon ni ini. Hinron ta nga ang Ginoo nagugma kanato nagpaubos na naohimo siyang tao. Nahimugso sa bahal nga Birhen Maria. Unya pahimugso siya naganto siya namatay siya. Ano? Unya sa katulog alon ni nabanhaw siya. Unya nilingkod siya sa tulo sa sa langit, nilingkod siya sa right hand of the Father. Sa tuong kamot sa Amahan. O dito siya nanalangin kanato. Mo bitaw nakita, kung manguros ta, atong gamitong ang right hand, dili left hand. This is the hand for a blessing, the blessing of the Lord. Ingon ni Ana. Unya, ang atong kamot, atong ibutang diris, nato, pagpaingon, nga kini ang Amahan, ang nagplano, ang Creator. Unya, ipatigo sa kasing-kasing, ang gugma sa Amahan nga si Jesucristo nga nagluwas ka na to, nagpasaylo ka na to sa itong kasalanan. Musampit kita sa Anak. O musampit kita sa Espiritu Santo uban sa paghikap na to sa ato ang abagag gikan sa wa nga to sa tuo. Pasabot niya na ba? Nga diha Espiritu Santo na anang Espiritu nga diin gikan sa wala nga nagtimailhan sa gitawag natog kangit-ngit mutadlas nga Kristo sa kahayag gikan sa gitawag natog kamatayon mutadlas ang kaluwasan diri sa kinabuhi i-krus nimo gikan diha sa gitawag natog inuto sa kasaga silag mutadlas ka nato diha sa gugma gikas kangit-ngit nga sa kahayag. Muna nga, you are being blessed with the sign of the cross. Munang bulahan kita, kita mga Katoliko, we have the sign of the cross. Because we are always blessed with that. Muna, kada blessing nato as we cross, mayroon gikan sa kapiligro, nato sa security. We make the sign of the cross na ang kalawasan.
Pero labig yung nindot nga paagis pagpadayag, no? Sa Santisima Trinidad, mo ang gitudlok na nato sa tupapa karon Pope Francis. Sa iyahang bitang gitawag tag sulat sa Jubilee Year of Divine Mercy, unsay po niya, ningon siya, iawat niya katawhan ba? Dangup yun mo, no? Sa kasing-kasing sa Diyos, sa kasing-kasing sa Santisima Trinidad, nga mo ang tuburan sa kaluoy, mercy and compassion. Dangup mo. Kaya kanang tuburan ni Ana, wa na siya pagkutat. Di na siya mauga. Di na siya mahunog il ninyo. Buhagay gina siya. Gaway kinutuban. Siya, kaos mo diha. Kaya ang tanang tao, bisag kinsa makakaos diha. Yun. Anang, gitawag to kaluoy nga naa sa Diyos. Naana, kaos, unya, human ka makainom sa grasya, sa kaluoy sa Diyos. Divine mercy. Human ka kaluoy sa Diyos. Ipaambit ang kaluoy sa Diyos ngadto sa imong isikatawo. Munang niingon sa, be merciful because God is merciful to you. Sa atong pagpadayag mga igsoon ha, sa kaluoy sa Diyos ng isikatawo, atong gipadayag ang Santisima Trinidad. Iba ka ang sa pang Santo Papa ningon siya, ningon ini. Sa pamilya nato, mapamilya ta, ini community, katilingban ba? No? Gamitan ninyo ang gahom sa Santisima Trinidad. The three words. Three words. Tingali, yung di ka makasabot niya na, pero pagka-practical gino ba? Use the power of the three. In any community, for example, in a family, basta lang magpatibabaw kining gitawag to kind words. Kind, ha? Kind words, pero unsa man yung kind words? This is pulong kini nga naa ang Santisima Trinidad. Makita mo ang gahom. Sama as three words. I love you. Kunaan ni sige sa baba, sa katawhangan as katidingban o silang pamilya, I love you. Trina. I forgive you. Trina. I support you. Trina. Gigamit mo ang power of the Spirit. Kung kini mga pulunga, atos ang ipuyo diha sa tuang pamilya katilingban. Magisuon ka ng the caring, the sharing, the forgiving. Ni anang pagiha, ang atong pamilya mahimong o ang Santisima Trinidad mahimong ato ang model sa Sagrada Familia. Sa Santisima Trinidad. It becomes the kingdom, or it becomes the place where there is the Blessed Trinity. Three words. I, God the Father, love the Son. You, the presence of the Spirit. Kita ka na anak, di ta kasabot, but the power of love is there. Bitaw sa atong pag-ampo karon. Mag-ampo kita ba? Let us pray to God sa Santisima Trinidad ba? At itong gabito pag-ampo sa tulog kalibitan nyo, God, no? You are three, we are community. Have mercy on us. And I would even say, no, we can see it this way, no? To manifest ito pagto sa Ginoo, ingon ta nga, God loves me, God loves you, we love each other. That's the Trinity. Wala ito nang tiyang buhaton. When we do that, and by doing that, we glorify, we give glory to God. As we say, glory to the Father, together, glory to the Father, to the Son, and the Holy Spirit.
Amen. Nagato ako sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Mabubuhat sa langit ug sa yuta. Kang Kristo yang anak kabugtong Ginoo nato. Tumanam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yanak ni Maria nga Birhen. Kisakyo sugo ni Poncio Pilato. Gilunsad sa krus na matay ug gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Katulog kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit. Nagilingkod sa tuo sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Ikan dito mabalik siya, aron pahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ako sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, kapasiduan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Ang Santisima Trinidad, sa gugma nga maoy nagmugna sa tanang mga butang, puno kita sa katingala o kahibulong, tumo sa talagsaong butang nagihimo sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Busa uban sa pagpasaramaton nga kasing-kasing, magdungan kita sa pag-ampo, dias pag-ingon. Among mahigugmaong Diyos, pamatia kami. Alang sa atong Santo Papa, sa atong obispo o sa tanang kaobispuhan, nga mupadayon silang mangulo kanato diha sa pagsimba sa matuod nga Dios. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa kanasuran nga naungkad tungod sa pagdumot o sa kahadlok nga ang espiritu sa kamatuoran magdala kanila ngadto sa kaangayan ug kahusay. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga nagantos sa balatian, sa hunahuna, sa lawas ug sa kalag nga makakaton sila sa pagpailob o sa hutay sa paglaom, magampo kita sa Ginoo. Alang kanato dinhi niining matuohong katilingban nga nagpuyo kita diha sa kayusahan sa gugma sa Santisima Trinidad. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa katungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mihalin nga mga kaigsuunan nga moambit sila sa walay katapusang himaya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan ramati ang among pag-ampo nga gihalad namo alang sa tanang kabuhatan, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, sa ngalan sa imong anak, nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa
mag-ampo kita kining sakripisyo, dawaton sa itong amahang magagagahom sa tanan. Santo sa Ginoong Diyos na mo pinagis pagsampit sa imong ngalan, kini mga halad sa mong pag-alagad, o pinaagi nini, himuha kami nga tunay gayo nga gasa lang kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunhay magkagagahom sa tanan. Ang ayong matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay og sa tanang dapit, kay ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo, may usa ka Dios, usa ka Ginoo, dili sa usa ka persona, gudi sa tinud sa usa ka kinaiya. Kay gituhan gud namo, mahitungod sa imong himaya nga gipahayag nimo, mao sa magituhan namo mahitungod sa imong anak, ug sa walay kalainan, mahitungod sa Espiritu Santo. Aron sa pagpahayag namo sa matuod nga walay kinutubang pagka-Dios, simbahon namo ang tulo ka kalaining personas, o sa usa ka langking kinaiya, sa kasama sa ilang kahalangdon. Kini ang gidaig sa mga anghel sa mga arhel sa langit, sa kirubin o mga sirapin, nga sa walay hunong, nagtuaw matag adlaw sa katingog sa pag-ingon. Ginutuburan sa tanang kasantos, ipadalain mong Espiritu ng pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kinialang ka namo, nga lawas sudugan ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, miguwa siya og pan, ipasalamat kanimong mipikas sumihatag ining adto sa iyang mga tinun-an, ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kini pag-usap, mihatag nining adto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini, Panginoon ko mga tanang gikan ni ini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kani aron paghandong kanago.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Ano paghandos nga matayang pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pahans kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo to, kay imo kaming giisip, nga ngayon nga mo atubag mo alagad kanimo. Himuha kami nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Inunumigin imong simbahan sa tibuok kalibutan. Mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Inunumigin sa mga igsuong nangamatay, malaumon nga banhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dahil sa tanang pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan. Himuha kami ang iyang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, ug tanang nakatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ubang kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan ha kaniya magkagagahom nga mahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan na itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay, malayo sa nang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik na Hesus Kristo, among manunubos.
Ginoong Jesucristo nikas mga apostoles ang kalinaw ibiling ko kaninyo kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawang mo mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo kuno naman naa kaninyo. Pakitan pa nag-inig sa unay. Tuduro sa Dios nagawag tang salas kalibutan mula hanggang gidapit sa bangkete sa Ginoo. Magampo kita. Ginoo kaluy ang imong katawhan itugod kanamo kining kinabuhi. Ang maayo mga buta nga magdala kanamo nga nas kinabuhi. Nga walay katapusan nga imong giandam alang kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton. Langitong Amahan,
Gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Kung itudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan. Dunggang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot na nag-antos tungod sa sakit ug balatian, pagkaangong ipili siya aron mahimong santos. Ang mga iyang kasakit, may usa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, nga buyog hari ubang kanimo, yes kay usat sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Orasyon Imperata alang sa ulan. Amo may gugmaong amahan, magbubuhat sa kalibutan o sa tibuok universo, o sa tanang mga maanindot nga kinaiyahan, na nakapalambo sa imong mga buhing binuhat. Pabusanon kaming maghangyo kanimo. Pagpadala sa ulan, na kinahanglan kaayo sa muang nasod, ning panahon, aron pagpatubig sa mga kaumahan, paglikay sa krisis sa kuryente, paghatag og tubig alang sa among lawas ng panginahanglan, ug aron pagpabuhi ug balik sa among mga naugang yuta. Sa imong Diyos ng pagmando, ang hangin o mga dagat misunod, ipando ang imong kamot, magagagahom nga Diyos. Aron muhunong na ang mabangis nga El Nino, kaya nagsugod na ang naanda magsugod ang anda nga tiempo sa ting-ulan, aron mapugngan ang mag-ung-ong nga krisis. Maluluyon maghihatagong Diyos. Ibabati dinhi kanamo ang timus nga gugma alang ni ining kalibutana ug ang tanan nga nalibot ni ini. Ug niining panahon sa panginahanglan o Diyos, imo kaming mas magpaambit pa, mas moalagad pa, mas mahigugma pa. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hari ubang kanimo kayusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Bilin sa Guadalupe, San Jose, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa dali niyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Alleluia, alleluia. Praise the Lord with all of my heart, with the song of my soul I will praise Him. I will worship the Lord in His holy place and magnify His name. Yes, I will praise the Lord with all of my heart, with the song of my soul I will praise Him. Sweet, sweet. Arigod. Kanina ba? Oo, nga naman. Pag-abot na to sa simbahan, nganong iato man imong attitude, wa ko magtuo nga mag-iato ka. Nga na di ay. Pag-abot na to sa simbahan, wa pa nagmisa. Pero nakahibaw ka. Kung unsa tong lugara, balay to sa Ginoo. Pero pag-abot sa imong barkada, nagsige mong tabi. Pertensyo sa baa. Nga naman to, sweet. Nalimot ka? Nga kinanglan nga kung naan na ta sa simbahan, magpaabot ta sa misa, kinanglan respetuan nato ang maong dapit. Sorry, sweet, sorry. Nawagtang lang tingali ko ganyan tungkol sa kalipay yung nakita na ko sila ba. Dugan kong panahon sa doon namin magkakita. Kanang paghimamat, angay ra na ato sa balay. Ha? Kanto sa ganina, nagpaabot ta sa misa, naan na ta sa simbahan, balay sa Ginoo. Ay kalimot, ana. Ug usa pa sa datanawa imong gisulob, nalimot na sad ka. Sorry. Nagsulob na sa kagbiting kayo karsunis. Sila na di mausap. Sorry kayo, ha? Sorry. Promise di na di mausap. Ako na timan. Napay imong cellphone ay sus pabida gid ang mga cellphone nimo Di gyud ka kapaabot ngadto na lang sa bahay. Sige na nga. Naku, Okay ra sorry. wa pa nagmisa, okay ra. Pero naan na ta sa simbahan. Sige. Thank you ka sa pag-remind na ko, Anaya. Sorry kayo, muna ko. Ha? sige. Ay, nasuko ha. Mamauli na ta. Kita gani manimba ganito ba? Mabuhat din tagbuta nga importante kaayo. Manganda magita di ba? Naatay naatay remote preparation, naatay proximate preparation ba? Haron nga sa kasaulugan na unya gyud ingon nato nga makuan na gyud mahuluganon na gyud kayo ang pagsaulog nato. Muna nga kung importante man gani gyud ang pagsimba na gyud ba? Sugod sa misa pagsimba.
kana gyung gitawag na itong pagpangandam alang sa pagsugod sa santos nga misa, importante kay na nga ang imuhang lawas o kasing-kasing, no? Wana kondisyon na sa pagsaulog sa pagdayeg sa Dios, no? Lisod kay imagine ra guro, magtupar mo simbahan nga mintras o paubot ang pare, ha? Nanglibak mo, unya pag-abot sa pare, ngalan sa bahan, peace be with you. Gikan sa libak niya, dito dayon. Unsa man na? Importante kayo, munang di kita ang isang malate, usahay, dahil sa na, may bota, dito na to, nagyaw-yaw ng pare, o nagbasa na, mapasok pa kastunga agyon. What does it tell you? Unsa man, pero makita niyo ba nga, ang imuhang kagalingon, how prepared are you, nga sa pag-abot, you should come early to church. Nga na panahon na ba, physically, mura nagkuhan ka, andam na ka. Unya, muna yung panahon nga mura excited na ka sa pag-abot sa Ginoo, no? To celebrate. So, gani na orasan, nagpasaylo, conditioning na kasi mong kagalingon, focus na ka, muna nga isugod sa misa, murag andam juga ay ka. Bisag ka na lang few minutes, muna nga kanang pila ka minuto, sila ang misa, hinod kayo na panahon sa malandong prayer, how when the mass starts, di na imong kasing-kasing disposed na. Di man importante kayo, yun, ang kanang pila ka minuto, sa di pa santos nga misa nga mangandam ta. Nga, karong focus na ang Ginoo. Kaya hawas na ang mga butang sa kalibutan, Lord, it's you, Lord, and then we celebrate the Mass. Ang misa, mas makahuluganon kayo. Manlalaban ako sa buhay.